Ayusa mag-iskapiste tarog dako kayo nga isda kaning gitawag nila og badlon, di matabas-tabas, purting pagkatambukan ng isda buhatan din natong pinakalamian nga sos, ibahog dayon paksit purting pagkaayusa, wa ni daghang pasundayag. O di na pod, sugdan na nato, magpadagat usa tag luto. Sakto kayo kani nakuha ang mga singgaw nga isda nga purting pagkadakuha. Nakuha na siya sa pamasol. Ang ginatawag ni isda adri sa mua, mo na siya ang ginatawag og badlon. Grabe pagkamahal og presyo ning isda og palito nimo ni siya sa merkado. Halos na magud mo times to ang presyo basta maabot na sa merkado. Maong sakto kayo atong pagkapalita ni, kay wala pa makaabot sa merkado. Wa gyud kay matagamtaman aning bidli ning isda kay grabing pagkalami ato asa ng pikhanda sa pagpirito. Kasagaran sad makuha sa mamasol diri sa atong dapit. Ingon ani nga isda, di pon matabas-tabas sa pagkuha ning isda Ang pinganan kayo og makan-ana ka ning isda Dili magud ni masi-asin nimo largo og bira basta makan-ana ka. Imo siya ni siya padaganon. Nya tugutan nimo ang nylon. Luyahon usa nimo siya usa nimo birahon. Dili magud magsilbi basta imuhang larguhon. Nagyoy posibilidad nga maputol imong nylon. Di po ni sila matabas-tabas kay hait kini sila og ngipon. Maong bilib kayo ta sa manguha og mga ingon ani. Og diri birahan na ta na sa paghaon. Medyo nangalangkat gyud iyahang unod pero daog ra gihapon. Grabing pagkahumuta og luto aning isda Ma-feel gyud nimo ang kalabas ba. Lahi sa ni siya og unod. Dili bitaw ka nang dagko og grano. Nya dili pud siya uga. Mao gyud nakalami aning isda kay nahuman naman tag pirito. Magbuhat na pud tag sauce para anang isda Simple ra guni nga sauce. Ato-ato ra ba? Ato-ato arang mauhon. Ato lang pong igo-igoon atong sabaw nga atong ibutang para dili sa kayo lasaw ba. Mas nindot man gyud ang sticky. Lain man sa kanang sauce nimo nga mura na og sabaw. Kanang lapot kayo nga sauce ba. Mao gini pinakaayo sa iskapiste. Buyok-buyokan day tanan dihag abo-abo. Nya dayon isunod dayon taning ketchup para pangpuapuas atong sauce ba. Ato asa na dihang kuta-kutawon para ma-mix pag-ayo ba. Nya dayon isunod dayon taning kamay. Ana man gyud ang iskapiste. Tamis-tamis og sauce. Ato na isunod og lunod atong gata sa baka. Pero joke ra, kaning cornstarch ba. Mao na ni siya makadaglapot sa atong sauce. Ato na ipahigdadaan atong isda. Ato na ding iplastardaan. Ato ra man siyang buyukan og sauce. Parisan sa tong bahaw nga purting pagkadagko Tipak gyud ang bahawa ron. Adi ara. Kay naluto naman atong sauce. Ato na nang ibuyok. Ato na siyang ibahog na largo. Okay daog, grabing pagkaayusa. Unsa pa mi atong langayan? Tukbon sa tari. Kay grabe nang pagusla Uhla, habam. Habam. Yan. Yan. Badlon na siya. Yan. Panga. Kuhain nyo. Este. Este. Sarap. Lagong. Asa ako lang. Buntan. Sa inyo na natong video mga singgaw, nasa tepelelan yung bago natong gikalingawan nga duwa. Mao ni ang PH Boba. Matik mga singgaw, basta bago gay nga duwa, taas kini sila win rate. Sure ball jud nga mo daogin mo. Ug di po mo maburi mga singgaw kay daghan kini sila klase nga duwa. Pero atong pinakapaborito ani kani yung Super Ace. O di ara mga singgaw, pag abot ninyo diri. Kamo na bahalag pila inyo ibit. Mas nindot jud dako-dako yung bit para dako pumugdaog. Kita ginagmay lang tagod. Bita 100. Spinta. Queen. Ha?
Oh, scatter ay. Scatter ha. Scatter oh. Scatter. Oh, di ara mga singgaw, spin ta. Oh, king. 800. Punay pa. Yay. Yay. King. Okay, nasad. 800. Punay pa. King. Hurt. 600. King. Wah. Oh, di ba? O di ba mga singgaw? Atong 100 na himong 2008. Piti pa kayo sa pagkasya og pag-withdraw ni mga singgaw. Dali ra kayo through GCash ra. Disclaimer lang mga singgaw ha, bit responsibly lang. Kana lang naka-extra nga kwarta. Ug bawal is mga bata. Unsa pa inyong gidugayan? Pag-register na, nasa comment section ang link. PH Moba.